Grabe, pre. Asa ka dito mga unpa? Sa mukha niyo, Mr. Limo, relax lang ko Dragon. Layo, makita ginabtan eh. Pirmi naman kay nana, pre. Puro sa mga kaon. Ay, kabala ka mga lagi. Kita ka na. Hideout Food Park. Oh, nasa mo to ba nga mga pagkaunan sa problema ni mo na? Oh, grabe, dugaan na pagkaunan. Saan na mo gaya drata mga karon? Pre. Sa mukha ni mo sa man. Chika, pre. Paano eh? Pero, pre, ug chika la isgutan, pre. Kumo na kayo na sa kuha, pre. Dali na kayo na sa kuha pagkarada, pre. Bulalaan ni mo yung Sa bula lang na mo kay mga ebidensya na ba? Sa ka? Ano yun be? Tinuod yung ka nga maayo ka mo diskarte. Awa ko nang hinambogan eh nga pito ka buok chicks na ko sa gunsod may putol. Pito ka buok? Ah, makamingita na. O sige, pagtagaan to kag chance. Kuha dong number na be. O kaya ba nimo? Kuha ang number? Kuha ang number nimo. Kung man taong ka, pre. Take advantage. Manunin mo akong kuha, pre. Nga, awar ko porma, pre. Naka-short ako na kayo na aner, pre. Wala man guna sa purma na. May mangka kayo. At supi ang pumurma ko. Naka long sleeve. Naka kompleto ba? Naka-jacket-jacket. Di lagi na rason ng purma gunit eh. O sige, tagaan ta kag chance. Ikaw suotan ni jacket na ko. Ay, suotan Ako ni jacket, suotan para makita dyan ako. Maayo ba dyan ka mo diskarte? Sus. Dapat ha, makuha ang number ha. Kuha na ako number. Ay, Kita na matik ka- na. Pirma ko naman. Ay, kanina, joke be. pa ko na sige. Kunya, pakitaan lang tamo. Pakitay ko gilas dara, diri ako magulat og tinuod ba na kay pag di mo na makuha na ako'y bahala na pakitaon to kag unsa mo diskarte ang master ha. Pero gana lang gana. Paksit ka sa kuwara. Tanawa. Ni diskarte ng puti kamay oh. Gawin, tahanan nila eh. Maayo di siguro ni mag chicks ba. Gaya ko yung bachat. Uy, Hi, ma'am. Sorry kuya, dili ra ba ko masakay kay na ako gihuwat. Emotional, damn it! mauna. Paluma chicks di man ay kabalo di ay. Gilas gawa, naalaan pa yun kung mamasiru ay. Malas man din yung jakita. Karon, balik na na. Kunyakol man to si uncle oy. Oh, tanawa. Dili kabalo magchika-chika no. Sis na unsan. Ako kabalo magchika-chika pero niyundang nagaikuan na. Pero sige la, pagiton ta ka. Kani ako mga training sa imo ha. Yari mo, pre. Ano ako mas imong pagchika-chika nito? Makatruma man, pre. Baka trauma. Alaan ko mamasahiro, pre. Shoot naman tayo na kaya kung pag-approach sayawan ba na ako, pre, baba, pre ba? Dili lagi ka kabalo lagi, dili pa ka pare sa kuha nga pro na kay sa may unana nga butang jong. Ganas, hindi kay ka, pre. Naun sa pa. Sure dia, pre ba? Kitain namin. Kabalo ka jong say kulang nimo. Ginagukod man gud nimo mura nimo ginagukod ang babae ba? Mali man na. Pag damor nimo gukuron, damor na mo dagan. Dapat hinahinay na, pati gali ka ng manok. Mukha og bugas, dili. Mukha og bugas ang manok. Pero gitsahan niya mag-isa kasako nga bugas mo, dagan, dili. Dagan. Mo na hinahinay lang. Process. Ako, tanawa ko ron ang diskarte ko. Kabalo ko sa kailangan na ako, tagay kong papel be. Papel lang og bulpen, papel og bulpen. Nawa, unsaon pag diskarte ay ngani ra niyo. Kasi klampim niya, kanang Pakita pina-expert. mo. Oh, kanang pina-expert. Watch and learn ha. Ay, excuse me ma'am. Pwede mangutana ma'am? Saban. Taga Davao manggod ko and wala ko kabalong asa ko karon diri dapit sa Bohol. Obo. Pwede ko maki-google unta ma'am? O pwede ra. Ay, thank you ma'am. By the way, Marky di ay. Aka si Rain. Rain. Ay ma'am, no need diri. Okay na diri ko maki-google. Yan naman. Kay karon nga nakailata ka, the search is over. Magaling kang kupal ka. Yawasawi! Kabi! Yawasawi, Marky, uy! Ma'am, by the way, pwede ko mag-number ni mo? Pwede. Sige, pwede, listan lang diri, ma'am. Layo, rin juday kay Kajong. Abi man ako na ang pinakawalo ko tirada sa itong barkada pero di basta-basta ba?
Nalayo kay nga niyang gap oh. Siya Markin eh, ikaw ni. Naglikay pa gani nagbabae na tungod kay naa si Hana pero karon gipakita niya unsa sa pagkamarke. Ay, mao ni ma'am. Thank you ma'am ha, kay in case og ganang masaag na pag kumakontak ra ko sa imo ha. Unsa di gipangita ni mo diri sa Bohol, sir? Nangita mong ko ani ganina ma'am oh. Nya karon nakita naman ta ka. Unya ma'am, ato sa ma'am ha. sige. By the way, Marky again. Si Rain. Amting. Pero masaod man jud kung paribay. Basing na timingan ra jud na ba chamba. Murag di man chamba jud murag kaklaro atong galawan niya. Murag chamba ra man na. Ug mautrohan na. Adi na gyud ako utro. Kaso di pa jud ay kakatoo. Di ko to eh. Chamba ra na pre, nana pre. Di ko pwede may sahanan ni. Marjong da chick boy ni. Good boy da pak boy. Tara na jung. Tao, grabe galawan. Good shit kayo, pre. Pero po, doon sa naman kanya, nakita niyo mo to, ginusan ako pag-diskarte ito? Medyo nakitan sa na ako yung potential mo discard ng chika pre. Hadi ano. Wala, ganyan ko, kuhang number ako niya. Asa ba na? Duwa pa jud. Kaklaro nga nga number, smart, og TM, ang gilista, dira? Kung ina yung signal sa TM, pwede na ko siya tawagan sa smart. Utok ba? Layo ra jud kayo, pre. Wala chamba ra pre. Pero chamba ra gyud na pre. Klaro na nga dili chamba. Pero pre, Sa muka. mga na siguro ta pre gutom na kay bay init ta Mga lagi ta karon luto sa natong mulakaw na siya kay ulo. Pag kayong balik, abi pa lang ato jud siyang pagkaisahan. Pero sa mga on jud ta. Mga uta, mulakaw naman ang taon ginaram. I think nara siya ginahulat. Hello, youth. Asa man ka? Nako diri sa Boss Bank gahuwat nimo. Yeah. Napakagilakaw? Yung pa kay kaon ron. Sige, mag-take out na lang ko diri sa Boss Bank. Lami man pod niya, barato ra pud lang foods diri. Sige, mag-take out lang ko diri. Sige, see you. Excuse me. Yes po. Kanang order ko. Ma'am, sa order eh. Ang katong inyong paana tag 99 duha ka buok take out. O daw, ni order no. Kana lang, ma'am. Kana ra, thank you. Thank you, ma'am. O dira, na nang order niyo. Thank you. Keep the change na lang ha. Thank you. Talikod para dito. Talikod na para dito may laundry, abi pala. Tabi kay lang mga foods dire. Pagkaon pre. Gani kaniya kong orderon pre kani. For kini pre tapos sala. Pagka-order dira oy. Yung ako lagi tanga kutub sa tamakayo pero pagka-order dira ikaw di mo bayad. Ini pre. Oh, mo man din na day. Pag agad sa muli pre, pwede ka mapataka kag order ya. Ano sa? Paano lang ma'am? Ano sa best seller niyo dire ma'am? Chicken sir, baka. Kaning 99 no? Yes. O sige ma'am, ani na lang. Unong kak pa. Ay duwa ta. Only rice pa ni pre no. Only rice. Ma'am, only rice bang 99? 150 ng only rice sir. Ay 150 ng only rice? Dra to sa only rice pre. Ikaw. Sige ma'am, only rice bali unom ka buhok ma'am. Unom ka pa only rice na. And napa mo drinks dari ma'am? Yes sir, iced tea ang 1 liter, 49 pesos. 1 liter 49 pesos, bali 2 ka liter ma'am. Tama, bukan jud ko ano. Ano isa pa ma'am pa? Pwede make buko dahil ma'am buko salad. Ano trabaho mo sa Sold out. Siya nga oy Pagkadug na nga palit jud. pero okay lang kaning Oh, only rice. Unom ka buhok. Duduha naman ta. Sige ma'am, iserve lang nimo dito ma'am. Yes sir. Sige, lato lang naman dito. Walang nang kaling table number. Table number. bang kita mo. Ano dalawa table number? Atay ka. Laki na gigit ko kaon pre mo. May kinakaunon pre. Pero ano dagan mga ito ba pre? Daghan. So dapat tapos na to. Oh, pwede. Tapos na to na eh. Di ba kahit ko sa kalamisa doon? Dagan ito mo order ay. Yan ni rice pag yun. Wala to na to dire. Abot ta mo ni number to. Okay, nice. Di ka nagtao na dire no? Ani pre. Pero pag ginamul na pre, no sa Grabe gutom na kayo pre. Hindi pa aboto na tong uban. Uy nahanap po mo lang mi kay pre dagan kay order ba. Relax ba? Oh, only rice. Pagunos dili ra gud pre, no sa mauaw ta ba dagay taon tan-aw sa tuwa ba. So, nagbataan yun. Uy, grabe. Kaulo. Tiga may pre sabi dugayan ninyo pre. Mga una siguro ta. Uy. Uy.
Kaon ba ka na, pre? Wala pre, timo-timo naman na ako pre. Aw, ako na lang ni kay kaon mo gud niya ako wagod yun na timo-timo. Grabe, pagkahangulan, nandiyon mo pa pirmi pre. Saan naman tao ka Kung saan naman kain na pala pre nga karon naman eh manguli ra bitaw ta dayon ni gumat. Pabil na tingnan tayo, pabil na tayo, bayad na tayo pre. Hindi, pabil na, pabil na. Excuse me. Mo ni tindira gani pre? Ano sa plano? Sambar mo mo gani pre. Chamba. Ay do pre, pagtay ko. Giminusan, bisa ko madiskarte na ko. Mo mo kunin ko nagiminusan ko pero sambar kamino sambar lagi ta pre. Kati-kati ka mga gusto rin ka makakaton sa kuha. Ako, tada ako, makita na ko, nga mura kagkataon nun. Gusto rin ka makakaton sa kuha mga diskarte sa man. Girahan ako na ron. Ay, kita ito sa mga diskarte ni David. Kamay. So akong gaya ko diskarte no para kakaton po ko ba para di ako magsikaon. Excuse me, ma'am. Yes, sir. Magsiksik po siguro ko sunod ay. Hello, unsay ato sir? Ay, the way, ma'am. Ikaw, tindera diri, ma'am. Lagi na. Oh, kuan, ako na yung manager sa Boss Banks. Manager? Oo, basta mo pala itong experience sa food Marky day, ma'am, by the way. Princess. Grabe, madiskarte ba eh? Pila mo tanan, ma'am? Inyong hatanan is 788. 788. Okay, no problem. Ma'am. Wow, asi magkuhasa kog supli, Ay, sir, by the way, ha? taga Bohol ra ba ka? Oo, taga-diri na ako, sir, sa buoy na ng amuang. Buoy. Ako'y pangutana sa imong ba. Pwede mo lingkod sa kajot, ma'am? Sige, sige, sir. By the way, makita kayo. Edad ni mo, ma'am. 21 years old ba ko, sir? 21 years old, tapos manager ka dali. Oo, sa'yo naman guide kay ko nag-start ani nga business. Saan na? Hindi. Basta-basta ba? By the way, ma'am, kanang since naman good mi dire karon sa Bohol, ma'am, if bakante ka, pwede po ka mo sabay og laag sa mo, ha? Ako bala tanan. Sure ka? Yes, sure. Sige, ako lang i-check akong schedule if free ba ko or vacant ko. Sige, ma'am, pwede mo i-check karon, ma'am. Or nahuna lang daw, mga Sunday. Sunday? Oo, vacant ko, ana. Sa dali Facebook account ni mo, ma'am, kay in case of manglaag nami, manglaag ta, i-chat lang ta ka. Sige, sure ko ang Princess Queenie mo na akong Facebook. Pwede i-spell na ko diri. Princess- Maglisod kag pangita. Pwede, ma'am. Sige, try daw, be. Sure. Money siya, Princess Queenie. Na. Pwede na ko ni pangayoon na lang, ma'am. Sige, sure. Way problema. Puti kamay. Sige, ato na ko ha. Pero Okay. sure ka, di ka magpasukli. Ay, ma'am. No need na basta ikaw. Ay, Joke ra gani. Pre, ay. sukli dayon, hatag dayon, napa ko'y 212 ba na? Usa may mali, sir. Gibuhuan ka sa akong kamot. Siya mali. 788 lang man ang ako ang bayro noon, di ba? Napa ko'y 212 sukli, hatag dayon. Okay. Sige niya nga tong laag. Laag na unsa. Ma'am, mura pa makagkaroon pa, eh. Nag-practice ra ko ba kay hapit ng April ba? April Fools ba? Daot dyan yung tawanan. Sige, sure. Ang kaon sa Sukli dayon. Yung saan ito ni mo? Ano na kasi mo? Di kita kasi mo ba? Angas, tika pre. 1,000 to atong cash, sir. 1,000 lang, baklaro. 112 mo nitong change. Salamat kaayo. Yan, pasis ako. Sige. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Ping, balik-balik na, sir. Bakit ka ni mo? Unsa di ka? Saan man taong ka pre? Ngayon mo anong diyan? Tika dito ka pre. Ato man akong maayo ka mo diskarte pre. Nahuk na si mo ba bro? Nakpan bitaw, maayo bitaw ka mo diskarte bitaw. Anong gibiyaan man nimo nga? Wa man di ka diskarte dayo eh. Kinsay di biyaan na nga nag-tutorial ra ko unta sa inyo, ha? Kaya si Mr. Nimo nag-video-video sa kilid. Ano sa mo to? Kung i-post na niya, makita na sa uyab. Abi pa lang nag-chicks-chicks, joke ko. Ay, problema tong tangan na to. Ito luan naman tamo na ako, good. Ingnan na sunod ako, di mag-video-video. Wala na human akong tutorial sa mong video. Tayo, mas pari eh. Ay, daras pa rin marjun doon. Saan mo kapingan? Ga-video-video mo kaping. Tutorial man, gusto ko lang gilikod. Tutorial ka ba mga na-video-video man? Ka usob yan sa Facebook karon. Uga-post na dito. Loyal, betos pa rin marking nga ma-post na, mo viral.
Chicks boy paring marke. Recording naman ganda kong purpose ba? Recording lagi pero kung ma-post na mahulog man siya chick boy. Saan naman ni ron? Usay-usaom na niro nga. Wala tayo chance. Wala tayo chance makatunog pa chicks ani. Pag mo daot ang atong reputasyon sa tong bus ba. Saan bataan eh. Pasir ako eh. Alas gawa eh, wala tak kuisala. Pero di jud siguro ko pang chicks ani. Pangkaon gid siguro ko. Mas mayo pang order ko ani. Hi ma'am. Order ko go through ma'am, only rice pa ah. Ay mo, otro ka order, sir? Siyempre, malamang ginapingis ko ato.